Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan na napaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga magkatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maika, hinggod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak, tagaglan sa Rangani Province. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lolo. Naprinda banggod ni niya kay i-invest, pero naskam ang akong lolo. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Maika, Uy, asa lo, mas mama ni mo? naaman lo. Ma! Diyas lolo, nangita ni mo! Kaliyot. Aman lagi ka pa. Tala, kuyogi ko, ikay ihap. Ha? Unsay ipon pa? Na, manggoy niya dos bay. Mag-invest ko nota. Human sa usa ka buwan, mutubo ang kwarta og dako. Dublihon nila ang kwarta nga imong invest. Sampol, ang imong 10 mil, ang imong 10 mil, mag 20 mil. Uy, tempa sa luoy. Di ba ko na investment scam? Sa, patakang storya na may ka. Dilinis ka. Di pasabot na kuha ni nilag mayo. Unya, asa man kuno ko kwarta para i-invest ana pa? Ay, dalhon lagi taka. Kaya ako mangiprinda ang akong yuta. Unsa? Iprinda ni mong imong yuta tungod lang anang investment lo? Asa sa mama ni mo, Maika? Ni kuyog ni lolo pa. Kay magprinda ko to siya siyang yuta. Ha? Oh, ano mamirinda man siya? Usam lay kadako sa iyang panginahanglan. May gipamati siya o kinahanglan nga magpatambal? May untaw ingon anang napatan sa kwarta pa. Pero para investment man ko no. Aw, maayo di ay kay i-invest man. May untaw klaro nga investment na. Unya og scam. Ha? Wabita kahibaw kung asa na siya mag-invest pa. Basin kung ilad ba o scam ba. Aw, to ang makasmama ni mo. Di mahibawan nato na ron. Ka, Na, able. nanas mama ay. Nara, abli nga to. Aron nga, mahibaw tag naunsa ng ilang lakaw. Unsay nga sa investment ma? Almaniko. Ha? Unya, legit na. Na, butag to oy. Maayo man sa dinoon, mang istorya ang mga tawhanan dito. Ilag yun nakumbinser si Papa nga mag-invest og 20 mil. Hoy, 20 mil ang invest ni lolo ma? Lagi. Og ako sa pakubrahon ining Papa human sa usa ka buwan. Kay mo doble man unya ko nung 20 mil ni Papa human sa usa ka buwan. kadagko sa danang kwartaha, Amalia, oy. Kanong misugot masab ka? Ay, may mahimo bago di ay kong Papa. Na magtuman man gina siyang gusto. Maong ay. Naprinda gyud ang among yuta og 20 mil kay i-invest ni Papa sa almaniko.
Why nahimo sila si mama sa pagkaprinda sa yuta ni lolo aron lang invest sa investment nga gitawag og almani. Gihurot ni lolo ang 20k nga kaprinda sa iyang yuta og invest. Ug si mama ang iyang gisangunan nga maoy mo kubra sa iyang kwarta sa kabuwan. Apan, tulo ka adlaw pa lang, may daotang balita naming nadawat. Unya, unsa ma? Ay, nanira ko no ang almani ko. Unsa kay nanira ma? Uy, Lagi, mo sulti-sulti sa ubang nagpamimbro dito nga nanira ang almani ko. Diin nag-invest si Papa og 20 mil. ay, ginoo ko. Kasayang kwartang lolo. Murag tulo pa man siguro kaadlaw sukat sa pag-invest ni lolo siyang kwarta. Di ba ma? Ay, gani. Katulo pa ron kaadlaw. Daan pa gyud lagi ko to istorya ha. Too good to be true gani to ma. Lahi na gyud na uy. Magduda na ta ana. Ay, amot lang. Pero saon di man magpapugong sa lologod ninyo? Mao may nangita og kaprindahan niya si Yuta. Saya nga itong kwarta ha, oy. Gol guys, Papa. Ay, natural. Mo lang. Wa man ganito, mukaon ganina. Ang luuyas ang lolo uy. Pero, watay mahimo. Kay na-scam ang gyud si lolo ng investment scam. May ka, kuyogir ako. Adoon na tos lolo nimo kay gipatawag naman sad ming iyang mga anak. Nga naman ko naman. Mot lang kain ni niya. Sa miyaging tuig baya, gipatawag sad min niya kay papunan niya og prinda ang yuta og 20 mil. Mao tong nakadawat ko og 1,500. Ha? Mutayon sana sa toyo iniron. Sige ma. Atoon na tos lolo. Ay, ipatawag mo na akong tanan. Kay akong ipahibaw ninyo nga nalukat ng yuta. Gilukat ni Richard nga akong pagumangkon og 65k. Kung bahino ninyong walo ka magsuon, naamo sa tag 8,000. Apan hibaw kung naglisod man gyud tarong panahon na. Malipay na lanta nga gilukat na ni Richard. Ug siya na karon ang mukupra sa mga lubi nga niya sa atong yuta. Pero kung may 8,000 kamo nga iuli kang Richard, pwede nga kamo na ang mukupra sa inyong bahin. Basta muhatag mo 8,000. Ay, na. Wabaya gid ko ang kwarta haron pa. Sige lang ma. Pangitaan ta ng paagi nga mabayran nato. Aw, nagbahin na mo sa inyo yuta. Ay, oy. Gibahin sa ikawalo kay walo man miktanan nga man nagsuon. Unya si Papa din ninyo, buhi pa man. Pwede ninyo apila sa pagbahin. Ako ba yung tangingnan si Tia ganiha na pagkahuman pa? Nya, niingon man siya nga kung unsa ko no'y nasabutan, mauna ko no to. Wa na ko no'y bahin si Lolo, kay iya naman yung giprinta. O gabilin masab ko no niyo taas sa mga ginikanan ni Anhing Lola. Maong way labot si Lolo. Unsa? Naglibukit ko sa pagkabahin sa yuta sa akong lolo, ug naluoy ko sa akong apuhan nga wa na iyang makitaan. Tikuwang nabaya, ug murag wa na hinuoy katungod sa yuta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, giprinda ni lolo kining yuta nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa o sa akong lola. Wa ba'y katungod ang akong lolo aning yuta kay kabilin man sa mga ginikanan sa iyang asawa. Ang kaduhang pangutana, ang pag-umangko ni Lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65k. Gusto ba ang gusto sa iyang pag-umangkon nga siya na ang may katungod sa yuta o mukupras sa mga lubi? Ikatulong pangutana, walo ka magsuon sila si Mama. Gibahin sab sa kawalo ang yuta o wa na bahini si Lolo. Gusto ba? Kay matawag ko nung ngaway labot si Lolo sa yuta o iya pag yun ning kiprinda. Naluoy manggod kong Lolo nga tiguang na o way laing pangita.
Ikaw pa to katapusan. Nagkasabot sila nga tag 8K silang walo ka magsuon para itapal sa pag-umangko ni Lolo sa paglukat sa yuta. Ang dili makahatag sa 8K, dili makakupra sa lubi. Gusto bang ilang ikasabutan? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Maika. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal personal mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kabtangan, mga pangan, mga papilis, mga dokumento, ato ang mga yuta, ato ang mga karelasyon og uban pang mga legal nga mga pangutana ipadagyod ng inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo guys. Ang importante kumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana og mga problema. Kabaw ko nga karong mga panahon na labi na no sa katong mga naagian sa bagyong Tino agrang lisurag yud sa ato ang mga kahintang sa ato ang mga kaigsunan apan ako yung hatagan og pasidungog pagpasalamat ang tanan nga mga responders, ang tanan nga mga ninggahin sa ilahang oras, ilahang panahon so that they were able to spare and to give para makahatag og tabang og hinabang sa ato ang mga biktima no karon mga nagkinahanglan gyud mga sanina, pagkaon, tubig, mga gamit sa balay para pagluto, no? Para pagtug kay kato unprecedented gyud to ang nahitabo sa Cebu, no? Makita gyud nato nga tanan maski asa kang dapita basta naay sapa murag ning apaw gyud tanan and hopefully no nga dili ta magpabiling buta ug bungol sa mga panghitabo atong ning gamito no as an eye opener nga di ni magsilbi ang ingon ani nga magpataka lang tagpili kuno kung kinsay ato ang pilion nga leader pero kinahanglan na gyud ta nga mubuhat pud sa ato ang part nga ang atong mga palingkuron sa pwesto kana gyung sincero ang mga tinguha pagserbisyo pero sa katong mga naminaw karon nga nabiktima sa baha no ipaabot gyud nako pud ang ako ang personal nga labi na sa mga nawagtangan no ug mga minahal sa kinabuhi no ang ato ang personal nga mga simpatiya no sa inyo ha nimo ug sa imuhang mga pamilya apan pirmi man gyud na kong isulti lisod kaayo gyud ni isulti balik karon pero ang adlaw musawop manggani moagi manggani tas kangit-ngit apan dasig lang gyud ta kay taod-taod puhon buntag na pud ang adlaw musaka na sad pareho ra gyud pud na sa ato ang kinabuhi ha mga sukintig paminaw dasig lang gyud ta padayon lang gyud ta we are continuously praying for you. Salamat kayo sa mga ningpada sa ilahang mga donations sa mga hinabang pinaagi diri sa ato ang stasyon diri sa DYHP no pirmi gyud tang naghatag og ayuda giapod-apod ni nato sa tanan nga mga local government units nga nagkinahanglan sa ato ang tabang. So padayon gihapon ming nagdawat sa inyong mga hinabang ug mga donations. Letter sender nato karong adlaw Tagaglan, Sarangani Province, no? Si Maika, 26 years old. Punto legal kining iyahang suliran kabahin ni sa yuta sa iyahang lolo nga naprinda unya iyahang nasabtan nga giila di ay iyahang lolo atong panahon na. So una niyang pangutana, giprinda kuno sa iyang lolo ang yuta nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa or sa iyang lola. Wa bay katungod ang akong lolo aning yuta kay kabilin mana sa ginikanan sa iyang asawa. Yes, no technically speaking ang mga properties nga masud by gratuitous title meaning to say either donation or pagpanunod sulod sa kaminyoon exclusive property gyud na sa katong nanunod. In your case kay gipanunod na sa imong lola sa iyaha gyud ng lola imo gyud ng lola way katungod ang imong lolo gani na tingala ko giunsa pagprinda sa imong lolo nga sa balaod nato ang pagprinda yuta ang makaprinda ang tag-iya ra man gyud si yuta nga ang tag-iya ani imo mang lola so giunsa ka pagkaprinda ni lolo pero taon nato ha pero mo gyud
na ang balaod nato guys. Ikaduhang pangutana, ang pag-umangko ni Lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65,000. Husto ba ang iyang pag-umangkon nga siya ang may katungod sa yuta o mo kopras sa mga lubi unsa may ilahang kasabutan ug kasulatan sa paglukat? Kay kanang paglukat di man gud na ingon nga palit. Ang lukat gilukat nimo pero wa na mag-ingon nga ikaw na man nag-iyas yuta. Ang sitwasyon ana utangan siya imong gibayran ng utang nimo na pud siya utangan. Mao ra man gyud na ang logic no anang paglukat-lukat ana unless na ay konkretong kasabutan o dokumento nga deed of sale no with assumption of mortgage nga muingon nga ako'y mo bayad sa utang ako ning baligya mo na ni ang bayad sa ako ang pagpalit sa yuta akong gitubos ang yuta kana pod kung ang kantidad nga 65,000 more or less mo po'y balor pod sa yuta kay kung dili sad morang di sad makiangayon basin invalido pod ang iyang pangangkon gid pod sa yuta. So akong pangutana gid ani naabay dokumento nga mao na ilahang kasabutan nga siya'y mulukat niya siya'y tag-iya kay kung wala di gyud na mabalhin kay wa may dokumento. The only document nga makapabalhin sa pagpanag-iyas yuta deed of donation or deed of sale. Kung wa na dili ka angkon ang imuhang igagaw or maski kinsang tawhana nga siya na nag-iyas yuta tungod kay siya'y nitubos sa utang. Ikatulong pangutana, walo sila kaigsuon ni mama. Gibahin sad sa kawalo ang yuta ug wala bahinis lulo. Husto ba kay matawag nga walay labot si lolo sa yuta ug iya pagyud ning giprinda. Naluoy manggod kuno siya siyang lolo kay tiguwang na ug way laing pangita. Okay, balikon na to ha. Ang imong unang pangutana kinsa man gyud tag-iya gyud si yuta. Gitubag na nato si Lula ang tag-iya si yuta. Kang exclusive na nga property di na conjugal nga ma-divide by 2 dili tibuok parte yuta Lula gyud. Kung mamatay ang tao, remember ang mga tagtungod mao'y manunod. Ang mga manunod kinsa maning mga tagtungoda? Ang asawa, the legal spouse, ug ang mga anak. So dili gyud pud makiangayon. So balik, ang imong lolo mo inherit as an heir, not because conjugal property nas imong lulog lula. Manunod imong lolo tungod kay heredero siya, being the husband sa imong lula. Kuyog siya sa mga legitimate children ug bahin. Equal sila. So dili unta 8. Kung 8 sila ka anak, apil imuhang lulo, 9. Divide by 9. Unta ang pag-divide anang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, nagkasabot sila nga tag 8K silang 8 kaman nag-igsuon para itapal sa pag-umangkon ni Lolo sa paglukat sa yuta. Ang di makahatag og 8,000 dili ka kopras sa lubi. Husto bang ilang kasabutan na kopras siguro? Yes, kay ang kopras sa lubi mao nay ibayad didto ang abot no siguro mo ibayad didto. Pero lahi maning pagsabot na tug pagkopras, lahi pod ang atong pagsabot sa pagpanag-iya sa yuta. Kung di makabayad aw di ka kopras kay ang katong pila ang value sa kopras maoy kanang silbig bayad no ngadto sa katong paglukat nga 65,000 okay ra na. Pero moingong kag di siya makapanag-iyas yuta sayop na. Magpabilin silang na ay katungod sa yuta maski pag di siya kabayad sa iyang bahin. Pabayran ra gyud gihapon. Ha? I hope nga kaning mga ingon ani nga mga issue kay yuta ra ba niya manag-igsuon dili unta ni mahimong hinungdan sa pag-away-away sa inyong pamilya no. Maghinaot ko may ka no nga kamo din ha magmalinawon lang na ninyong husayon ang kanang issue ninyo aning yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.